Sa dapit nga malinawon, di ng hangin presko, ugang kinayahan buhi. Napalibutan sa lunhaw nga mga humayan, din hinaumol ang mga pangandoy, din hinagpadayon ang kinabuhi sa matag pamilya. Sa matag pagsubang sa adlaw, na ay mga kamot nga andam maning kamot. Sa matag basakan, na ay istorya sa kapugi, paglaom ug panagyusa. Mauni ang among lugar, mauni ang among garbo, liloan. Sa kabuntagon nadlaw mo sidlak, ibabaw sa kabasakan, kahayag mo katap mga humayan, lunhaw murag dagat sa kayutaan ug sa matagadlo paning kamot mao ang puhunan sa katawhan. Diri makita ang yanong nga kinabuhi, pero puno sa damgo ug paglaom sa matag kasing-kasing mga mag-uuma. Sayo pa lang mo bangon naron ang kaugmaon sa pamilya, ilang mapadayon bisan kapoy ang lawas dili magpadala. Kayang panginabuhi kinahanglan ni padayon pa ang matag singot nga napatulo sa yuta. Usa kasad sa hayag nga ugma sa taliwala, sa humayan makita ang paningkamot sa matag lakaw na ay tumungog tingguha. Dili man dato sa material nga butang, pero dato sa gugma o paglaom ang matag pamilya. Sayo sa kabuntagon, lihok nagsugod na mga mag-uma nagandam trabaho para karong higayon na init sa adlaw. Ulan man o hangin padayon ng paningkamot para sa mahinungdanon nga pamilya. Lunhaw ang palibot, presko ang hangin sa matag lakaw kalinaw, imong mabati basakan sa palibot, humayan nga walay katapusan. Mauni ang talanaw nga among gipanggasukat pa kani adto. Ug sa matag panahon nga moagi, naagi hapon ang atong mga damgo, ang umamahimong mausap sa panahon, pero ang gugma sa yutang natawhan dili mawala. Liluan, liluan, lugar nga akong gihigugma, napalibutan sa kahumayan nga lunhaw ug matahom sa panangaw. Bisan yan ang kinabuhi, dako kaayong garbo, kay diri among sinugdanan, diri among kasing-kasing nagtubo. Liluan, liluan, among garbo, among puloy anan sa matagpasakan, makita ang paningkamot sa tanan. Bisan na sa padalhon sa panahon o kahimtang, ang ngalan sa liluan diligyod na mo hikalimtan. Sa hapon nga adlaw hinay-hinay na nga mahanaw, ang kahayag mo sidlak ibabaw sa mga uma. Ang mga mag-uma gikan sa ilang kakugi, mupauli nga kapoy apan puno sa paglaom. Ang mga bata magdula sa gawas sa panimalay, ang mga ginikanan magisgot sa umaabot nga adlaw. Simple ra ang kinabuhi apan nadunay kalipay, kayang tinuod nga bahan di makita sa panag-uban sa pamilya. Sa matag balay nga atong makita, na ikaw galingong istorya ug handumanan, na ay mga damgo nga gusto pang maabot, ug mga pangandoy nga pagbatayon gihapong gipangga. Kung moabot man ang pagsulay, dili dayon mohunong ang kasing-kasing, kayang katawan sa liluan nakaton, nga ang kalisod malampasan pinaagi sa patinabangay. Usahay lisod, usahay kapoy, usahay murag walay klarong padungan, pero basta na ang pamilya ang paglaom, padayon gihapon ng larano nga kahoy umahan ug kalangitan nga halapad mo ibahan, di nga dili mapalit bisan nun sa pakadaghan sa salapi. Ug kung moabot ang gabi, ang kahilom mo kupot sa ngit-ngit nga palibot, sa layo makita ang kahayag sa mga suga ug sa kasing-kasing liluan gihapon ang among pahulayan. Sa ilong sa mga bituon atong hinumduman ng mga adlaw nga nilabay.
Ay, ang katawa, ang luha, ang kakugi ug kalipay, mga handumanan nga diligyot mawala. Ugma kung ang mga bata mo tubo, basin sila usab mangandoy nga makalupat sa layo. Pero bisan nasa sila paingon, hinaot nga dili nila kalimtan. Ang yutang ilang gigikanan, ang mga tawo nga ilang kauban, ang mahumayan nga ilang nakita, ug ang lugar nga nagtudlo kanila. Unsa ang tinuod nga paningkamot, liluan, ikaw ang pahinumdom nga ang yanong nga kinabuhi. Mahimo gihapong puno sa kahulugan. Liluan, liluan, lugar nga akong gihigugma, manghanam nga nahumayang matahong sa magapangata. Sa matataglaw nga basubang, ang adlaw sa pamunta, ngang bagong agla o mga silat sa mga panimalay. Liluan, liluan, among garbo, among puloy-anan sa magtagpasan, aayos tugin sa tinabogin sa tanan. Higpit sa nga sa pagkamig dalhon sa panahon ug kahimtang, ang ngalan sa liluan dili ko na mo among muka, among kasing-kasing, among kalihana. Liluan, di iluno sa pangalang, kiniusakan lugar nga puno sa kinabuhi, puno sa panintamat, puno sa mga dambo, ug no palibutan sa lunhaw nga mga humayan. Dinhi makita ang yano nga kinabuhi, pero pinhayusad makita ang dakong kasingkasong sa mga ngao sa matag basadlan.